Na may request ani si kuan dai si Ricardo Sumalinog Darabayot. So ako yung host sa karon no kay akong uyab nilakaw. Nya naare koy kuan dai. Nakoy plano. Ako siya i-prank. Prank sa nga kuan. Na ako nuhay koy ka video call para iguli niya. Basta, mora ni istorya guys. At ngilang ninyo ha. Bye. Oh, no, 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 no. Wala. Kuya Naana sila. Oh. Nadire. Kisa man na. Nga. Oh lagi, laag lagi tara. Kisa na. Uy! Sila ag. Lag pa. Buot nga. Buot pa. Laag ka. Kay pusinit ah. Init day. Hindi ka mo kuyog. Maglaglaag. Oh. Ang laag ni. Sukod ni mo. Script. Ay. Paglungag daw kay. Ikaw, kamo rin, ako mulakaw ko. Lakaw ka! Lakaw ito ako po. Mulakaw lagi ko. Sakit na dahil nga ni mo malakaw ka. Nakoy ka, kuan? Ka! Laag. Laag sa mata. Pigta. Uy! Asa ni mo ring? Nagpag-abot na ako. Laag sa sagot. Kami lang. Amping. Tagi ka masaag. Paglungag daw. Ako naman ni Amiga po Rodrigo. Abi-abi Okay. ka kasi mong mata ko latahon ti karon. Oh, no, no, no. So ano, buang mo siya. Nag-prank-prank mga animal. Naila dahil. Uy, kapas. Uy, si paglungag. Uy, Kapoy oy. Ikaw rin lungagoy ka. gikapoy ba ako? Lungag ka dyan. Ay, crap, pang kalaman. Uy, lambi. Walay lami. Nagpupindan. Animal, wala ni-chat ko niya ba? Ako tatong ko anon. Ah, sige rin. Ang awas na balik. Kani-chat siya. Tarawa ni-chat ko buang ka. Tanawa lagi ni-chat lagi ko. Wala ang cellphone. Ano po siya po, amiga? Daguta gini niya. Watching. Shout out day ko sa mga taga Malpual. Labihan na sa bagong nga vlogger diha sa Malpual si ay grupo nila day Malpual Vines. Search niyo guys, magalingaw na. Uy, bildo ah. Pansad kana shout out sad ko nila sa Paguinas o Libria family sa Lipata. Shout out ko sa taga Badjan. Ug ni Agaw Ariel na nasa ni yours Ludovisi. Shout out sa iyo. Shout out nila ni Mariel Abusejo, Binji Libria, GR How, Mary Grace Libria. Uy, Mimi, shout out tayo. Shout out ko sa team drawing nila ni Grace, Joy, Ria Pakibot. Uy, Pakibot. Nila ni Koan, nila ni IB, Jisrael. Oy, musta na kada Jisrael? Munday ning among amigo na, amigo ba na nasa Taiwan. Shout out Bayot. Amping Permedia. Shout out day ko sa 1,800 nga subscriber mo. Salamat kayo guys. Salamat. Jason Kainya, salamat. Shout out day. Shout out day ko sa mga bros family ug mga Libria. Shout out day. Ang mga igagaw
Christopher Ortega. Shout out di ay. Tanang taga Cebu City. Shout out guys. Amping Upermia. Ikot ni Juliet Gonzalez. Shout out. Ako na yung pamilya da sa Molbual. Shout out guys. Dari mama ni papa. Amping Upermia. Maitsoon. Amping pamilya ni Tilay da sa Toledo. Shout out. Amping Moderate. Kuya.